number 1. So magsugod na ta sa tong bridging sa statics. So mag-introduction lang ko. So ako si Kuya Clark and muna siya si statics. So kaning statics sa una sa mo ang time kay murag singot kini nga subject ba. Kung di mo gi-exercise okay ra kayo kasi sington kin mo sabot og answer ani. So sige sagdan na nato. So kaning statics kay part ni siya sa rigid or napoy uban mabasa ni rigid, so dili importante kung unsa pero importante mo pasar, di ba? So ano siya. So kani siya apil ni siya sa rigid body mechanics. So na divide ni siya sa statics and dynamics. So since statics man, so dili ra gid ta mag-focus. So in formal definition kaning statics kay it deals with the equilibrium of bodies that is at rest or move with constant velocity. So para mas sayo na to ikuan ni butang lang nato nga at rest. So kaning dynamics kay in motion. Sige, so sabtan na nato static. So if para makita tag kanang representation ba kung unsay difference sa statics ug sa dynamics kay abi palag dili prepared, di ba? So mo ni siya. Imagine na pencil. So if magpuyo lang dira na statics na siya, o siya naglihok, di ba, at rest. Or if butngan siya ni mo kamot, applyan siya ni mo force, mo gyapon na siya statics, siya po itawag anak, kay since waman siya galihok. Di ba? Pero if yung i-shake, kimalik-lihok, so mo siya dynamics. Wow, grabe ka dyan ang explanation, wow. Okay, sige, so mag-move on ta sa mga quantities. So, mo ni siya ang atong mga variables nga i-take into account so in order to arrive sa correct nga answer. So sige, so ang pinakauna kay unlength. So ang formal definition niya kay so to locate ang position in space to describe the size of a physical system. So sa madali nga storya kaning ang length kay ang katason or ang distance from a point to something. So for example lugar kaning pencil na pod. So kani nga distance from here is morning length. Isa ka pencil ang length sa akong index finger o kaning tunga-tunga sa notebook. So ang next nato nga quantity kay ang time. So ang time in formal definition is the succession of events. Pero since statics man ni siya, so wala man kayo events kay at rest man siya. Kailangan gyapon ni nato kay for example if na ay question or sahay naman gyud question nga ipalihok siya ba mahimo siya mechanics, so kailangan gyapon na nato i-take into account. Pero more than usual gyud and in formal definition of statics time independent gina siya. Time independent in a sense nga bisag moabot pa nag forever, 30 seconds, 5 seconds, 1 hour, 12 hours, 3 hours, di gyapon na mag-matter, di ba? So ang next nato is ang mass. So kani nga mass kay di ni siyang simba. Ha. Joker. So kani siya ang mass in formal definition is the measure of quantity of matter that compares action of body with each other. So para dali masabtan ang mass kay mo siya ang timbang. So kani siya nga mass kay gamiton man ni siya sa mga question or application ani kay for example kaning pencil lugar. Kuhaon lugar nimo ang mass anang pencil. So mo na siya ang kabugaton sa pencil og napatoy if kaning pencil gi bitay sa PC. So kuhaon nimo siyang mass. So na siya application niya. So ang next kay ang force. So kaning nga force kay dinhi siya katong pinakauna makasabot kay bright. Sure lang. Sige, so kani kay push. In formal definition, mo ni siya ang push or pull exerted by a body to another body. Or in other words, mo ni siya ang ilahang interaction sa imong duwa ka body. So for example, kani nga kuan, kani nga pencil abi palag dili prepared pa. So kung imo ning ibutang ang pencil diri, nana siya force nga gina-apply or wala? Naa, di ba? Kay kung pagbutang nimo ani, ang weight sa pencil ga-apply siya force aning
notebook or blackboard nato karon. Bang, grabe ka maayo guard. So mo ni siya ang mga 4 basic quantities nga kailangan nato i-take account sa statics. So ang next nato nga storyahan is okay, so kanina putang sa 3 laws of Newton. So as far as I can remember sa mga statics nga time, halos gid nga solve, halos gid nga mag-solve ta kay dili gid maglibot ba sa 3 laws of Newton. So wala pa kayo nagminaw sa una sa physics or nakalimot na, pwede na niyo balikan otro. So kaning first law ni Newton kay a particle at rest will remain at rest if walay force nga mag-act on it, or a particle that is in motion will remain in motion if walay force nga magpa-stop ana. So mo ni siya atong representation. So kaning particle kay nag-rest man na siya, if walay force nga motuklod ana, di mag-rest gyud na siya. So next is kani. So kani nga particle, as you can see kay naman siya maragadagan ba gikan dito paingon diri. So kani nga particle kay at motion. So if kani nga particle kay at motion man siya, if walay force ana nga magpa-stop sa iya, it will remain in motion. So kita ani nga sign no. Stop, bawal siya mo stop if walay force pugong. Tama, very good. So kani siya. So second law of motion. Second law of Tatay Newton. So in formal definition, a particle acted upon an unbalanced force F experiences an acceleration A that has the same direction as the force and a magnitude that is directly proportional to the force. Kinsay nakasabot? Pakimain lang, pakimain. Sige. So kaning mo siyang sikat kayo nga kuan ba nga formula F equals ma. So kanay siya sa iyang definition, so ang particle nga naay force nga nag-act sa iya kaning sa force F kay mag-experience siya sa acceleration A that has the same direction as the force. So ang acceleration A daw niya kay magpareha silang direction ug magnitude sa gi-apply nga force. So as you can see diri, kaning force kay giapektuhan ning particle paingon diri. So bantog ang iyang acceleration A kay diri pod paingon. So mao ra gid tong meaning ato nga definition. Sige, so third law of Newton kay kuan, kay every force labaw na kanang particle kay mag-interact has an equal and opposite reaction. So kita kani A ug B, so kani sila duha na sila ay equal and opposite reaction. Tapos mo na siya. Okay. So sa statics, importante po ni ang atong pag-measure sa tong unit. So, di ba naman tayo katong quantities, itong four basic quantities. Katong time, tapos kisa pa yung mga ngalan sa uban. Sa tong length, sa tong mass, o sa tong force. Di ba? So, kailangan manggid nga ato nang i-measure kay isud pod nga kuan ang inyong length kay isa ka pencil kalayo, di ba? So kailangan nga lagi na siya centralized nga kuan ba nga measurement. So sige, so kaning SI units kay ang nakakuha man ni kay mga French, so system international may tawag unta ana. So sa SI units, international system, mo ni siya ang recognized by the world, di ba? So ang ilang kuan ani sa mass, ang ilahang system ani or ang ilang unit ani kay kilograms. Sa force din nato, which is ang weight and such kay newton. Ang time din nato kay seconds, and ang ato ding length kay meters. So muna siya sa ato ang SI units. While sa atong US customary, sa kanang US America, galahi na sila mo ni siya sa mga sa una stressful o makalabad kay labaw na ng unprepared kay ka, tas makalit na din sila transform jutsu sa kuan ba mahimog
English nga units agay so mo nang kailangan kini ninyo nga memorizeon pud ang mga units sa ilang mga conversion. So ang ilang force nila kay pounds, ang ilang length kay feet, ang ilang mass din kay slug, while ang time dayon sa SI ug ang US customary kay parehas ra, which is seconds. So sa uban dayon mag-discuss man na tagkuan kanang significant figures o uban pa, pero ga-assume na ko nga kabalo na maana. So sa statics kay kuan na gid kailangan nimo mag-study, inang study gid nga todo kay para sa mga sa una kay daghan niya pog nalagas sa atong taning statics kay makalabad gid siya ulo. So congrats sa inyo kay second year na mo, hapit na mo mag-graduate, diba? God bless everyone. So ang